karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Og karon mga higala, ani ang katapusang sumpay ning atong sugilanon, Lulas Boy. Babae gid ka mahal no? Unsa di ay lalaki ko? Abi kay wa pa man ko mamabdos, di na dayon ko babay para nimo. Mahal, joke to ha? Ayaw to seryoso ha? Huh. Oh, mahal, joke na lagi to. Ayaw to seryoso ha? Please. Pangitagan anan be. Gutom na lang hinuon ko. Oy, mo ba? Kana. Okay, mahal. Mangaon ta. Oh, mahal. Igutom gid kag maayo no? Mm. Pero hinahinay na ha? Wa pa kayo mangilog mo? Paragder ko. Okay. Saan na siya? Sa pagkaon ka niya gipahimayo ang iyang kalagot sa bana ni Jessa. Okay na ang food dito? Okay naman. Wala ka sa buta, mahal. Ayaw na lang ko pahinom dumi. Okay. Uy, Uy, ngano, mahal? halo-halo oh. Ha? Manuta, maghalo-halo ta. Karon dayon? Karon dayon. Kakano na naman ko. Bag-o pa man ta na nga. Kakano na naman ko. Okay. Di mo na normal ang kinanan ni Choran. Saan siya? Tungod ka? Kay na-stress siya kanina? Mga tinganin. Ninot kayo ang tanawon nga nagkaon sa luwalo, mahal. Labi man. Hapit na magaling ko makatunga oh. Ang imo, murag halos ako man na makuha eh. Busog pa kayo ko eh. Kung dili kanina ni mo kaunon, ako'y mo kaon na. Ha? Mahal, ayaw pala biwi. Oh. Masobrahan ka ni kagkaon. Di saan pa maayo. Na-stress pa yun ka? Nga naman. Nakaduwag masagod ko nga may mga tao ko nga ma-stress. Budak ko ang kaon. Nidako ang akong kaon ron. Medyo. Wa man good. Mao ba? Na, hapit na marot akong halo-halo. Mao bitaw. Kalamis ato panihapon karon lula oy. Sige, kaon, papag-ayo. Kaon. Mateo, wani mo gipakaon og tanong si Jo kaganinang nanlakaw mo. Gibakaon na lang eh. Onya, nganong mura man na siya gikan gilunusan. Ikan linot, gilunusan. Wakas ulit ako yung idea, Lola. Naglibo ko ko. Manaka na ta, mahal. Mamahuway na ta. Bag-o pa tang kaon oy. Bitaw. Sige. Tawad lang, ha? Okay. Mahal, saan na scroll mo diha? Naglibog pa ko kung unsay akong orderon. Ha? Orderon? Nga ako man? Para snack. Para snack? Pag-urang ganito na niyapon. Para snack unya ba? Mahal, ang saday ka. Di mo kayo ngunan eh. Bitaw no? Ambot og naon sa ko. Busog pa ko pero ganahan sa kumukaon. Uy, mao ba? Mao ba, Jo? Lola? La? Tinuod ka? Bisan ubusog pa ka, ganahan na siya kang mukaon? Ola. Wah! Usaray buot ipasa
ana. Gibitok si Jo, Lola. O sige, Beto. Gibitok. Hanggaw man yung ka, Mateo, eh. Hanggaw ka. Mabdo si Jo! Oh, Ha? Mabdos ka, Jo! Mabdos ka! Lola, tarong good. Lagi! Dili ko mahimo masayop. Mabdos yung kini si Jo. Pasilan! Kalipay Oh. yun ako, karon! tempa sa... Sure, jud ka la? Ay, sobra pa sa sure! Mananag-ana di karon, Lola. Pustaan na ibata. Gusto? O ba, ato dayon ni ipa-check up si Jo. Pila may pustaan ni Mama Tia? Kasugaron ba sa di mo, Lola, eh? Huwag magkakabilib na ko, God. Di masaingon. Basta kay ato siyang ipa-check up, ugma! Kadungo karon, bro. Lipay kis Lola. Isayo-sayo si Jo. Congrats ha. Congrats no. At last, nawagtang na yun ang imong kabalaka. Lagi. Pero, Ano man? Huwag ko kasabot sa kong gibati, ron, bro. Nga Roy? Nalipay ko nga nag-uol at the same time. Oh? Gano good? Di naman naunya ko kaskor. Yabag! Lagi. Ay, ang budak dako na. Oh, oy, bitawan ako, bro. Bye-bye na. Dungogin ako. Sige, bye-bye. Dali, ay kay, higutom ko na si Jo. Oy, mau ba? O sabay ganahan mo, karon kanon ni mo mahal, ha? Unsa ganahan mo? Ay, lagkaratol, good. Ah, sorry. Kuan, Mati. Puto og si Kwate. Ah, ha? Oh, No. ngano man ka? Ngano nakurat ka man? Boto siwati. Asa mo ta mo palit anak mahal? Karon bagyong orasa. Ay, sa merkado, God. Nadagang baligya sa merkado. Bisan karong orasa, Lola? Ay, lagi. Sa magkataga-merkado baya ko, nalimot ka. Ah, oo, bitaw. Ah, sige, mapasugot ah. Ayaw panugo. Ikay palit. Ha? Ako? Ayaw pagbalibad kay maunay gusto sa bata. Pero, wa mong ko katuod, Lola. Ay, kuyugan naman ta ka, sir. Ah, sige. At magilis naman ko kadali, sir. Ah, Ikaw sige. rin palit ba? Ayaw pagsupak. Ayaw pagsupak. Lakaw na dayon. Ha? Naara kay mapangutan-an dito. Ikaw, lakaw. Pero, Ayun na pagpiro-piro pa diya, Mateo, ha? Makuha at na si Jo na. Kalaki ka lang. ingunani din bro. Di ta pwede mo balibat. Bisan CEO ta. Anak kitikali bro. Imo pa kong kiangin. Sige lang, good. At least na ko'y kakuyog. Na ko'y kaunong ba. Di nagitingali ko maminyo ini bro. Di lang ko mangitag pangasawa nun. Ha? Haron di ko makapangabit na. Tansyok ra eh. Pati di lagi ko Naku. maminyo ini. Oh, Kung gid. maminyo magani ko no kanang may anak na anak nga. Dili na mo agi pa og kining panga. Uy, mo ba? Panga. Si Kuan, Jisa. Jeez. Si Jisa na lang, bro. Ha? Nakigbuwag magka siya-siyang banang Canadian. Ay, ngaan pala gani kulbaan ta. Wa man sila madayon og buwag in tahon uy. Ah. Kailangayo magpasaylo ang Canadian. Uy, mo ba? Pinahilak-hilak man kuno. Hilak-hilak effect. Oh. Ay, nanawag, bro. Sige, tubagasa. Oh, si Lola. Hello, Lola. Sa man nakapalit na ka? Oo, nakabalik na, Lola. Padaon ako sa sakyanan. Muanan ako. Nakanaan na lang kuno na kay di na mukaon si Jo, ana. Ah. Ha? Nausab na ang iyang gana. Butong na sa kuno iyang kanon. Haskam. Okay, Lola. Nansa mo? Nansa Bro? mo ba? Batong nasa kuno'y gustong kauno ni Jo. Di na kining putog si Kwate. Haskang. Bro, nagsugod pa lang gani ni. Makaya pa kanini mo sa musunod pang mga adlaw? Ha? Mambot. Sugod pa lang gani, sinugdanan pala ni bro. Makaya. Kaya rin ako, bro. Ang di lang ako makaya maong nga. Ngaon sa bro? Nga di na ko makascore, bro. Og dinhi may gala, natapos ang atong sugilanon nga naguluhan.
Lulas, boy! Sa dili pa kami manamilit kaninyo, ani ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon sa papelidyo Carol Marie Hikay, Matthew, Jeffrey Gabonada, Jessa, Miss I, Ingrid Bertodaso, Mon, Randy Padayaw Suson, Lola Tinding, Teresa Tirol, Writer, Baby Omega Flores, Direktor, Ricky Bangis Garing, Audio Editor, Lloyd Gabiana, Soundman, Jomel Arizo, Spinner, Aminidel Yara Nacorda. Sangan sa RMN Production Center, kini si Aldo Nacorda, manamilit og mingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. God bless us all. The God be the glory. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!